Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, pampagaanta ning higayon na mga kapuso atong ilailahon kining trio mga kapuso nga naglangkop ni sila sa grupo gitawag Bisaya Tabay, mga good vibes, makalingaw nga mga videos ang dalit nila sa social media atong ilailahon. Sila si Marvin, Odette ug Tugsoy. Mayong buntag kaninyo. Welcome sa programa. Kumusta morong buntaga? May buntag, sir. Okay rin yung kastalano. Good bell. Pagmata na mo is healthy lang hapon. We're so blessed nga nakamata. Rotbas na mga tanan. So, kung kamo pag-rotbas kami, huwag sabi kaon. Joke lang. Kami sad, wala pa'y kaon. Murag unya pa may makakaon human sa programa. First of all, mag-ila-ila sa ata. Pwede bang maila-ila? Papaila ninyo yung kaugalingon ng mga sakop sa Bisaya Tabay. Sige, kung atay kami na Bisaya Tabay, o ako dahil si Marvin Abendan. Ako dahil si Odette Tripal. Ako dahil si Randy Gomez aka Togsoy. Marvin, Odette ug Tugsoy. Nahunti ka, Marvin. Kano Yes, sa sir. man nagsugod ning inyong pag-vlog nganong naka-ideya man mo nga mag-vlog? Kuhan, sir, actually, nagsugod mi kuhan, sir. April 8, 2020. So, kumbaga, 1 year pa mi. Then, nagsugod mi dagdag, mga student nga, nagsugod mi dagdag is tungod sa mga idol. There is a vlogger there sa Cebu, which is sila Video Maldito, Steve Princess, o uban pa, sir. Tugsoy, kamong tulo, unsa man, magbarkada, magka-classmates, diin man mo nagkaila-ila. Actually sir, kaming tulo kami silingan na dyan may kababata. Ikaw pag sa pagduwag takyan, sir, pagduwag julid. Anto, taglag-lag lagi. Magduwa ta karon og hamubo lang nga game nga who is who kuno murag kinsa siya. Kay of course kamo nagdako man mo nga managkaila na gyud ninyo ang usag-usaso. Kay bawo na gyud mo sa personalidad sa usag-usa, di ba? Ayo. Kayo. Kinsa kuno chicks boy ninyo? Tara, Tugsoy. Kaayo ngano man? Tugsoy ngano man sir? Kanas Tugsoy, sir, karang gabi kayo nagkuhan, sir, attract sa mga babae ko. Ang pila ng Sa pila man na. Sa kidhat lang, pinaana lang mo. Gab-gab ba, sir? Wala, kapit na. Kuya, kinamukid sir, pinaghuha ka mataw, ano? Kuha na day kayo, believe ba? Kinsa may habulin sa chicks? Klaro na. Mating na. Automatic. So, Oo ba, sir? So unsa may pamaagi kung makasuroy mo, doon na naman makailan ninyo, gukdunon yun di ay, sa mga babae. Sir, ang mga takuban si Marvin, sir, para kami choice, sir. Gupan na kami daw choice. Ano, what nagi? Kinsa may pinakasiaw ninyong tulo? Tara, sir. Kandi, sir. O Tara, di? sir. Basta makailan lang yun yung babae, sir. Punchline lang yun niya. One up. One din namin pang Tugsoy. Hindi namin. Kinsay loyal sa babae? Ay, no, yan. Joke lang, joke. Ni Angkon. Kami totoo yun. Yun. Facebook. Mao ba? One woman man? Karon nga niabot na og kapin 390,000 running 400 na ni 1,000 inyong followers sa Facebook. Unsa may inyong masaad sa inyong mga fans, mga followers ninyo sa umaabot ninyo nga mga content? Napamoy na kang paabuton pa nga mas lingaw pa jud. Magsakit yung tiyan o ang saan na po nila is pamburingan diya o magbuwagan diya ay kabalakan na arami. Pupalipay ninyo. Alright. Pagka-alegre. Doon na po may mga future nga mga collab sa uban pod nga mga social media stars pod. Actually, sir, nagka-collab namin sa like Masim Tabines, Kim Arda, nila Suyok Queen. Yeah, sir, nag-meet namin nila medyo maldito ang mga idol before. Until now, idol ko na nila. Like, they are so kind jud. Nag 1 year ng inyong vlog. Unsa may sikreto ini para nga mas milungtad pa o mas midaghan pa gyud ang inyong mga followers? Sir, kanang consistency lang jud. Tas kanang masinabtan jud sa imong kagrupo. Kaya kuhan, sir,
dapat ka na hospitaray lang, then also wala gid sa mind ka undang gani. To cap this off, Marvin Odette Tugsoy, kung doon na mo'y mensahe nga buot ipaambit, i-share sa atong mga viewers rong buntaga. May buntag kita naan nga ng amping madabir mi kay COVID pa karon nya. Don't forget to subscribe sa YouTube channel din. Itakits ta pohon, inig okay nang tanan. Daghan kayong salamat mga kapuso, ang mga milangkob sa makalingaw nga grupong Bisaya Tabay si Marvin Odette ug Tugsoy. Daghan kayong salamat kaninyo. Salamat, salamat kayo Mang Boy. Thank you. Mga ako ng kantanan.